kalibutan, ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kini tanan, ibuhat mo na ang tanan. Mabag-ulang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kini tanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panang. Ipasaylo mo ang katawhan, itagpo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik gisaad mo, mga lawaki anda mo, ang katawhan nag-insayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panang. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panang. Ikaw lamang Hesus dalang panang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Simbaon ka, yubuan ka, lagaran ka. Kami mo lamang, kami mo simba. Kami mo lamang, kami mga alagad. Ka ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kani mo lamang, kami mo simba. Kani mo lamang, kami mga alagad. Ka ikaw ang ipadala
sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa patubos mo dito sa cross. Daghang mga katawhan, relihiyon ng pinagbato ka, apat ng imong ulo, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubang, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulo. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubang, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Amahan na mong Diyos nga makagagahom nga nagatiman ka na nga kami, o Diyos, aron sa pagpasalamat. Salamat sa kusog, salamat sa kahigayunan, panahon, hiyas, talento, kahibalo kaalam nga igikan kanimo. Salamat, o Diyos, nga imo kami giamuma sa imong mga mensahe, imo kang imong giatiman sa imong mga pamaagi, imo kami gipanalipdan sa imong mga pulong, sa mga saad kanunay nimong gipabati, gipabot sa matag usa. We declare blessing sa matag usa nga niya karon, Amahan. In Jesus' name, in Jesus' name. Salamat, Amahan, nga imo nasab kaming ubanan o giyahan, panalipdan sa among pagkinabuhi. Niining adlaw, God, wala mi mahimo kung wala ka. Usa ubani kami sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang atong Ginoo, mga kaigsuonan, dili gid siya mupakya sa iyang mga saad. Good morning ug maayo nga pakiguban kaninyong tanan, atong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar o Pinoy-anan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo ug sa imong Pinoy
kanatong tanan. Maayong nga buntag, maayong pakiguban ni Bing Dandan og ni Gingging Simpron. Good morning og happy blessed morning kaninyo pastor. Og ni Pastor Russell, nalaygon ang Dios sa kanunay nagsunod sa pulong mo kinabuhi. God bless sa tanan og ni Rose Bisin. Amen. Hallelujah. Salamat ni Lord. Padayon sa kanunay amping nagtipid kanamo. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni Nars Boyan og maayong nga buntag ni Christian Alianic Plando. Maayong buntag pastor o maayong buntag ninyo diha dong. Kumusta mo diha sa Tisa? Si Christina, sorry no, si Christina. May buntag ninyo diha Christina. Kumusta man ni Brother Fidel? Kumusta mo diha sa Tisa? Ang Dios paday magapanalangin o magauban kaninyo diha sa Tisa, Sister Christina Alianic Plando o ni Brother Fidel. Kumusta ang Dios magapanalangin? Good morning sa tanan natong mga kigsuonan, mga listener sa nagalain nga mga FM station o mga FM radio nga nag-hook up sa itong programa ilabi ng diha sa FM station Badyan. Good morning og sa FM station Alcantara og sa nagalaing mga lugar sa Negros og diri sa ato ang si Jeter sa Ginsa. Maayong may buntag Pastor Gideon, blessed morning sa tanang kaigsunan na Minaw. God bless. Si Dior Protinsyado, may buntag, maayong pakiguban. Shout out Pastor. Dalaygon ang Dios. May buntag og idasing nako ang tanan sa pag-share sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban sa tanan nato nga matag kinabuhi. Good morning ni Charimi Espiritu. May buntag, maayong pakiguban from Karkar. Kumusta mo diha sa Karkar? Doon na tayo amigo igsuon diha kanang tag-iya sa Jiminas Furniture. Si Brother Will, no? Salamat kaayo. Naana sa Karkar si Junivel. Mo'y tag-iya po gipialan sa Ginoo diha sa Furniture Jiminas, Jiminas Furniture. Nanadapit sa mga maayong buntag, maayong pakiguban. Kung doon na mo yung mga pangutana, pwede rin yun nga atong hisgutan sa atong pakiguban. Oy, good morning. Siguro nagkamata na ang tanan, gani ang uban nakapamahaw na kay nagtrabaho ang uban mga kaigsunan, pero arang nato diri nag-init-init pa lang ang husata. Kung doon na mo yung mga mensahe diya sa inyong kasing-kasing sunahona o pwede ninyong ipaabot diri sa atong programang mga padasig o mga pangutana nga makahatag kung mga pamaagi nga malamdagan ng atong mga kaigsunan. Ayaw ninyo na ihikaw o ayaw na ninyo kanabitang ikaulaw, ipaabot na diri sa atong programa. Samtang nagapadayon ta sa pagtagad sa inyong mga mensahe, moawit o sa tag-awit makalangit diri sa ato ang pakiguban. Atong awiton mga kaigsunan kining awit nga makalangit nga ayaw sige. Ayaw usiki ang panahon, ang adlaw, oras, takna sa imong kinabuhi. Ayaw usiki.
samtang nag-inusara, nag-relax-relax ag panagsa. Paypay ibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlo, kay dili kakaiya sa hukmanan tadadon, sa hukmanan tadadon, sa hukmanan tadadon. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag ugit tago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kanang awit mga kaigsunan nga ayaw pa ilad sa kahilayan, kay kana man kung buhat sa kahilayan mga kaigsunan, mura magukag nagdamgo ra anak tanan. Mungisi ka, makatawa ka, kay nalipay lagi ka. Pero human anang tanan, mupuli ang problema. Sama sa bisyo, malipayon ka kay mura o nakahudyaka ka diha sa imuhang mga kaila, mga kauban. Pero sa likod ana, human ana, nag-abli kag problema, giablihan sad nimo ang tunglo. Muna nga, ang kalipay sa kalibutan, mga igsoon, murag ra gyud nagdamgo. Unya gawas pa niya nga murag nagdamgo, suklian pag yung nagdili maayo. Pero ang tinuod nga kalipay nga mulungtad hangtod nga moabot si Jesus, kanang kalipay diha sa buluhaton sa Ginoo. Mao nay diha ta nagkat-on, mao nay gikinahanglan natong panikamutan og tutukan sa atong panaguban. May buntag maayo nga pakig-uban no ni Nurse Boyan. Salamat kay sa inyong pag-share no. Si Gina Kamahalan, may buntag maayo nga pakig-uban ninyo diha, Sister Gina. Kumusta mo? Diha ako nagtuo nga ang Dios magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa inyohang panginahanglan. Kay maunay saan sa atong buhi nga Dios nga dili gayud ta niya pasagdan. May buntag maayo nga pakig-uban kaninyo. Maayo nga buntag ni Evelyn Lito. Good morning, Pastor. Pasalamat ko sa Ginoo sa gift life. Life ika 48 nako today. God bless. Oy, happy birthday. Malipayong birthday ni mo diha, Sister Evelyn. No? Salamat kaayo sa Ginoo nga iya ka nga gi ubanan o gi panalanginan. Happy birthday. Og sa tanang nag-birthday no, sa happy birthday sa tanang nag-birthday. Ato ning tagaan og birthday songs. Awit nga maka pahinumdum sa ato ang atong mga kaigsuonan nga nag-birthday. Happy birthday ninyo diha. Happy birthday ni Evelyn
Halito Belito. Oy, happy birthday. Og sa tanang nag-birthday, happy birthday. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Og shout out no sa tanan nga nagasunod sa ato nga programa og nagapamati sa mga pulo nga ato karong pagkahisgutan. Og I declare no sa tanan nga nag-birthday, more blessing, more strength og daghang pang mga tuig panalangin nga ihatag sa Ginoo kaninyo. I declare in the name of Jesus Christ, inyong masinatian ni ining tuig nga gidugang sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Og dalaygon ang Dios magpanalangin no sa tanan natong mga kaigsuonan nga nag-birthday. Labi na gyud sa atong igsuon nga nakiguban karon diri sa ato ang programa. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Dior Prudenciodo. Shout out Pastor kay Kang Colin, kay Rinante, kung Brother Rodel nga naminaw karon sa imong live ug sa mga mensahe. God bless. Salamat kayo. Kumusta mo diha? Og ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Kung doon na mo'y mga pangutana nga naumol karon sa inyong kasing-kasing diha sa inyong nauna bakaha, hala ipabot na diri sa ato nga programa kay mao nay ato ang taga ag pagtagat. Si Jane Palomar, good morning. Maayong buntag ni Elena Alisna Kwamag. Blessed morning nimo Pastor Gideon. Og sa tanang mga kaigsuonan, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo kanatong tanan. Tanan dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa mga mensahe nga mga awit makadasig, makahatag kalipay kalinaw sa una-una. Thank you Pastor. God bless kanatong tanan. I love you sa tanan with the love of the Lord. May buntag sa akong asawa, si Russell Candelario, og sa ako ang mama pod na diri sa amo ato ang Pinoy-anan. Og sa ako ang papa pod no, akong ugangan naminaw usab karon. May buntag maayo nga pagkiguban. Si Evelyn Iran Tarokan, good morning. Good morning ninyo diha Sister Evelyn. Kumusta mo diha? Og paumusta ko ni Brother Beans. Dalaygon ang Dios og sa tanang mga Iran family, good morning nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station. Ang 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan. Maibuntag ni Leticia San Nico, maibuntag Nars Buyan, Pastor Gideon unsay pizza sa Christmas party, kalimot ko imo manto gipahibalo. Ang amo ang ato ang Christmas party ikatulong Domingo sa Disyembre. Ikatulong Domingo, pizza 21. 21 ang ato ang Christmas party. Muna nga pizza 21 Sister Nars. Okay. Unya sa nag-invite na ko gwali, ang dili gid ko katunga-tungod kay naman po ko'y bisita god anang si manahona. Unya Christmas party pod nato diri sa ato ang simbahan. Wala nga wala ko ka dili gyud nako maapas o dili nako kuan ang schedule sa nag-imbitar pod nga maoy nangandoy sila nga kitay mo imuhatod og mo deliver sa mga mensahe sa Dios. Okay, may buntag no, may pakiguban diri atong igsuon si Chorimi, maayo nga buntag, maayo nga pakiguban, dalaygon ang Dios. Si Ricky Rakasa, maayo nga buntag Pastor, birthday sa amo kauban karong adlaw. Si Ambel, oy may buntag, maayo nga buntag ninyo diha Brother Rakasa. Good morning og ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban labi na gyud sa nag-birthday. Og matod pa dinhi no, maayo nga buntag si Ambel. Happy birthday Ambel, good morning. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Adto ta sa awit mga kaigsuonan, awit makalangit. Okay, ato ning katahon ang lahutay. Lahutay lang sa pagpangalagad samtang do na pay panahon.
may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaluya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Magmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhataan tanang kabukot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Ug dili ka kapsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong ngalagara. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Mula hutay ra gyud ta mga kaigsunan, makalabang ra gyud ta sa mga pagsulay. Unsay mga gikinahanglan aron makalahutay ta? Ang mensahe ra gyud sa Dios. Diha sa mga mensahe sa Dios, mga kaigsunan, maangkon nato ang kadaugan, kalampusan, panalangin, kay ang mensahe sa Dios dili gina mopakyas. Kung ato ra gyung ikinabuhi ang mga pamaagi sa Ginoo, dili gyud ta mapakyas mga kaigsunan. So muna atong gikinahanglan, o niya, ang ato pong gikinahanglan sa
kana bitang kinaiya, maugyod ka ng pagkamapaubsanon o pagkamapaubsanon. Lekay ang pagkamapahitason. Bawal sa tao nga mag-alagad nga kanang kinaiyang mapahitason. Ang kinaiyang mapaubsanon mo pailubon, mga kaigsunan, kanunay nang muglikay sa mga mapahitason. Amo nay tinuod nga kahimtang sa tao nga mapaubsanon. May nga buntag ni Pastor Adila Fat Bersamera. Good morning nimo diha Pastor Fat. Pastor Adila, no? May buntag ni Philiam Romano. Good morning Pastor. Salamat sa Ginoo sa mensahe sa awit. God bless kanimo Pastor. Blessed Saturday morning sa inyo ang tanan diha Pastor Gideon and family, all listeners gikan ni Pastor Adila. Kumusta mo diha sa Mualboal Pastor? Pastor, na ako'y pangutana, na ako'y anak nga nagpastor o niya naaway sila sa niya nga kauban nga pastor. Nag-away or naaway sila, nag-away siguro. O niya ingon din nga nag-away sila sa isa niya nga kauban nga pastor. O niya akong anak gihinginlan sa akong senior pastor. O niya akong buhat, unsay akong buhaton nga dinhi man sa akong balay, gasimbalay sila. Unsay akong angay buhaton nga wala naman akong anak magpastor dinhi, kay gihinginlan man o niya giilisdan og laing leader pastor. Gikan ni Daniel P. Uga. Bugat nga balita mga kaigsunan. Makaingon ko nga makapasubo lamang, normal na siya sa kanang tinud-anay nga pagpangalagad. Ang tinud-anay nga pagpangalagad mga kaigsunan makasinati gyud og kanang pagkabahin-bahin kumbaga. Kay sa gipakita manggod ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 25, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Dunay duha ka klaseng leader. Kini gipadayag o gipasabot gyud sa atong Ginoo mga kaigsunan nga iya gyud ning gipasidaan na daan. Nga moabot na gani ang panahon nga gitawag katapusan, na agyod ang pagkabahin-bahin tungod kay naay mga magtutudlo o mga leader nga dili magkahiusa. Tungod kay dunay mga prinsipyo nga wala isurrender sa Ginoo. So ang ako ang sa advice ni Daniel P. Uga, bugat gyud ni nga kana bitaw nga sitwasyon alang nimo. Una, tungod kay diha sa imuhang balay ang tigumanan, diha sa imuhang dapit. O niya usa sa pinakabugat tungod kay usa sa nagdumala o usa sa mga magwawali ang imong yung anak. Unya ang pinakadakong problema kay ang imong anak gipapahawa. Sumala sa imuha nga gisulti gihinginlan sa inyuha nga labaw nga pastor. Ang akong ik-advise ani, diha sa imuha nga katungdanan or diha sa imuhang Pinoyanan, diha sa imong lugar, kung dili na binayran or wala na makapanag-iya sa simbahan, kanang mao nga dapit, like example, wala na nimo madunit, ang dunay dakong kaakuhan o dunay dakong authority ana, ikaw nga nanag-iya ni ana, kanang mao nga dapit. Pero kung gibayran o gipalit o gidunit na nimo sa maong organisasyon, bisan kon moingon ta nga naa sa inyohang dapit, naa sa inyohang Pinoyanan, apan kung napanag-iya na ba, ang dunay dako nga katungdanan ana, mao gyud ang organisasyon, ang leader or ang gitawag senior pastor o kaha ang na kana bitawng leader sa mao nga organisasyon. Ang
buhaton nimo kon dili na ikaw mo oy tag-iya o kaha, dili na mo oy ikaw na ay authority ana. Imong tan-awon kon unsay makaayo nimo ug sa imong anak ug sa imong pamilya. Imong susihon kon unsa gyud ang hinungdan sa ilaha nga kanabitang panagbulag. Akong nakita nga wala magkatukdo ug wala magka tukma ang ilang prinsipyo sa sag-usa. Una, kay ang imong anak nagtuon sa pulong sa Dios. Nagwali sa mga minsay sa Dios. Unya ang ihang kauban nagtuon og wali usab sa pulong sa Dios. So akong nakita nga dunay mga prinsipyo o mga doktrina nga wala magkatukma. Mahinungdan nga dunay panagbahin-bahin, dunay panagbulag. Maoy akong nakita sa imuhang minsahe dinhi. Wala man tuod nimo gi saysay ang mga hinungdan, ang imuhang gipaabot dinhi maulang ang kanabitawng nahitabo na nga na dunay mihawa, dunay gipapahawa, dunay gihinginlan, dunay naghingilin kumbaga. Subug-at ni siya nga sitwasyon tungod kay mismo gyud ang imong anak nga alagad sa Ginoo maoy gihinginlan og ang naghingilin maupod ang nagdumala nila. Ang imong buhaton mao ni pakigsultihi ang imuhang kanang nagdumala sa organisasyon like imong senior pastor, pakigsultihi. Unya susiha kung unsa gyud ang hinungdan. Kung unsa ang rason nganong ilang gihinginlan, kung unsay ilaha nga ikasulti nganong ilan ning gibuhat sa imuhang anak nga pastor sad. Unya sunod, pakigsultihi sad ang imuhang anak nga pastor nga unsa po iyahang ikasulti. Kay sa ako ang nakita dinhi, dili nato mahatag ang unsa may insakto nga kanabitang buhaton nimo tungod kay wala nimo gipaabot ang unsa may mga hinungdan o mga kanabitang rason nganong gihinginlan ang imong anak, nganong nakahingilin ampod ang imong senior pastor. Kay ang imong hisgutan nagkaaway ang anak o kauban nimong pastor, kauban niya nga pastor. Unya wa gyud ni siya ma-reconcile tungod kay ang imo na noong anak mao na noy gihinginlan. So ang akong ik-advise ani sa imuhang gipaabot dinhi nga kana bitang pangutana kung unsa imong buhaton. Ang imong buhaton, pakigsultihi ang imuhang senior pastor. Pagpakisusi kung unsa gyud ang hinungdan. Biblikal ba? Ug unsa gyud mga rason. Kinahanglan masayod gyud ka unsay mga rason o unsay hinungdan. Unya pakigsultihi sad ang imong anak. Og katong pastor sad nga iyang kauban. Before ka makigistorya, pangayua sa Ginoo ang gugma. Ang dihog nga ang imuhang anak og ang kauban niyang pastor nga magkauli bitaw. Magka-reconcile sila. Pangayuan na sa Ginoo kay magampo sad ko para ninyo diha. Labi na gyud ni anang maong sitwasyon. Sa akong nakita, doon na ray mga prinsipyo o mga doktrina nga wala sila magkatukma. Siguro doon ay gibarugan nga prinsipyo o doktrina ang imong anak nga wala mauyuni sa doktrina sa maong organisasyon, may hinungdan ang imuhang anak mo ilahang gihinginlan. Pero dili na siya maoy maayo nga lakang tungod kay una sa tanan kana kung moingon ko nga
dili pa ang organisasyon mo ay nakapanag-iya, kumbaga wala pa na bayre, wala pa na panag-iyaha, wala pa nimo idunit ang area, dili na siya maayo nga panag-ingnan o panghitabo tungod kay inyuhang poder, inyuhang lugar, kamo mismo ang gipaghinginlan. Kay ikaw og imong anak, mga imong makit-an diha nga pamilya mo. Hinumdumi dunay gibilin ang Dios nga mensahe pinaagi ni Apostol Pablo. Ang usa ka magtotoo nga dili kantigong mo atiman sa iyahang mga parente, labi na gyud sa sakop sa iyahang Pinoy-anan, mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Kung imo sang tan-awon, ikaw nga amahan, kitang mga amahan, ato nang mapakita nga amahan gyud ta sa panahon nga dunay mga problema nga atong mga anak. Ato ang mapakita ang atong paghigugma, ang atong pagkaamahan sa panahon nga adunay giatubang nga kalisod, problema ang atong mga anak. So kinahanglan imo na siya nga pakigsultihan pag kanang tagaig panahon ang imong anak. Nya dili sa ingon dapigan nimo imong anak. Dili sa ingon nga dapigan nimo ang senior ninyong pastor, kundili tuki akon unsa gyud ang hinungdan. O niya pangayoa sa Ginoo nga magkauli sila. O niya kung mahimo i-message ko kung unsay mga kalambuan sa imuhang pagpakisayod ni ana. Kay kuyugan tikaw sa pag-atubang sa kanang nasinatian ninyong problema. Nya salamat sa Ginoo nga ubanan ka sa Ginoo sa imuhang paghimo ana. Nabugatan sad ko ana nga sa kana bitaw nga sitwasyon. Bugat na siya. Lamang diha nimo mabansay og matren ang imong kaugalingon mahitungod sa mga saad sa Dios, mahitungod sa mga pulong sa Ginoo. So karon imo na siya nga buhaton, una pakigsultihan nimo imong anak, unya sutaa kung unsay hinungdan o unsay mga rason nganong nagkabikil ang imong anak og ang iyang kaubang pastor. Sa akong nakita murag na anay doktrina o prinsipyo nga wala magkatakdo. Unya kanang pulong paghingilin, doon na ra siguro'y bugat nga rason. Ya, pwede ra gyud na nimong personal message lang nako para kuyugan tikaw ana nga kanang kahimtanga. Kay nabugatan pod ko, gibati sad nako ang kabugat inaana nga sitwasyon. Labi na kon imong anak unya napagyud sa imong poder, napagyud sa imong lugar. Sa dili na siya pod maayo nga imo lang ilaylo. So buhatan ng pagpakisulti sa imong anak o sa imong senior pastor niya ipabot diri ang unsa may mga hinungdan para matagaan atong pagtagad. Sa kunang gikaingon kuyugan tika sa pag atubang anak nga sitwasyon, labi na bugat na siya tungod kay naghisgot na sa pamilya. May buntag mayo nga pakig-uban ni Richelle, mayong buntag ni Leticia, ni Rosalina, Maycom, may buntag ni Arlene Inot, si Florita Ikat, good morning. Kining balay pahulam sa iyahang lola mintras wala pa sila'y simbahan nga matukuran tapos wala ko kabalo nga naaway sila. So muna imuhang buhaton Brother Daniel Pioga, no? Ang balay gyud nga gihulaman sa iyang lola mintras wala pa sila'y i-message ko Brother Daniel. Tora na siyang ipa-private nga kuan kanang mensahe. I-message lang ko para matagaan ti ka og panahon. Kuyugan ti ka ana.
Si Linda Katingob, may buntag. Og ni Mimi Dalio, good morning from Davao City. Si Linji Silverio, may buntag. Sally Alsola, good morning. Inday Medios, may buntag. No? Salamat kaayo sa inyong pag-share sa atong programa. Ako nagtuo nga panalanginan mo sa Ginoo. May buntag nga matud pa, good morning pastor, na ako'y gisent nimo pastor. Sige, ako na nga tanawon, Sister Evelyn Iran Tarukan. Si Inday Medios, hallelujah. Hallelujah, dalaygon ang Dios. So ang to karong hisgutan mga kaigsunan, sumala sa pangutana sa nga miabot diri sa to nga programa, dunay nag-chat, dunay nag-message nga naghangyo kung unsay pinakamaayo nga buhaton samtang buhi pa. Unsa kunoy pinakamaayong buhaton samtang buhi pa. Sa ato nga pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, daghan kaita nga maayong buhaton. Samtang nag-alagad ta sa Ginoo, daghan kaita nga kanang mga angay ug maayo nga buhaton samtang buhi pa. Lamang dunay gipangita nga unsa ang pinakamaayong buhaton. Kitang mga Kristohanon o mga magtotoo, nasayod naman kita nga ikaw ug ako gibalaan o gimatarong. Ang pagkamatarong pagkabalaan, kinahanglan kita mo kanang mo padayon ana pinaagi sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Atong hinumduman, ikaw ug ako gipalit na ta sa Dios pinaagi sa dugo og sa kinabuhi ni Jesus Christ. Gibayran ta og dili na kita maoitagian niini kining atong lawas, kini atong kinabuhi. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 6, 19 hangtod sa 20. Ang rason nga gipakita sa Dios sa iyang mga mensahe ni Pablo aron ang atong kinabuhi gamiton sa paghimaya sa Ginoo. Ang atong kinabuhi wala pod pasagdahi sa Ginoo. Iyaning giprovidean og mga talento, hiyas, gasa, kompleto sa dihang niabot ang balang espiritu. Ang balang espiritu mga kaigsunan nagdala ni gasa. O kini maong gasa nga niya sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, gamito nato ni diha sa pag-alagad sa Ginoo. Dili sa pagpasikat, dili sa pagpangumpara. Kay kun sa atong pagpangumpara, kung gamito nato ang unsa may mga hiyas talento nga gihatag sa Dios pinaagi sa balang espiritu ug ato ni ipangumpara sa uban, dunay mga kana bitawng panag sumpaki gyud nga mahitabo, pag-indigay kumbaga. So ang gitinguha diha mga igsuon, gamiton ra gyud nato sa paghimaya sa Ginoo, sa alagad ngadto sa Ginoo. Ang gipasabot o gidasig sa Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo nga bisag unsay atong buhaton gyud nato diha sa paghimaya, pagpasidungog sa Ginoo. So kanang tanan maunay atong nabatasan. Kanang tanan kinahanglan ato nang mapadayon. Kinahanglan maunay ato ang ampingan. O kanang tanan mga igsuon gihatag na sa Ginoo, gibutang o gisalig na sa Ginoo para atong gamiton sa pagpadayon sa pag-alagad, diha sa pagpadayon o pagpadayon hangtod sa pag-abot sa atong Ginoo. Sa paagi nga ang Dios mismo atong naalagaran. Og samtang nagpadayon ta sa pag-alagad, kinahanglan ato pong ipadayon ang batasan diha ni Jesus Christ. Kinahanglan siya ang atong sundon. Kanang pagkamapabsanon, pagkamapailubon, pagkamainampuon. Kinahanglan maunay ato ang lifestyle, kanang nabatasan na, pagkamainampuon, pagkamapabsanon, pagkamapailubon, pagkamatinud-anon. Dili gyud nato na kana bitawng
ipadaplin, kinahanglan ato ng gamiton sa tanang panahon. Sa usa ka pangutana kung unsa ang pinakaimportante mga kaigsunan nga buhaton, kanang tanan importante na siya. Pero alang nako mga kaigsunan kung ang ako lang opinion maoy gikinahanglan sa pangutana kung unsay pinakaimportante, inani ni siya na naman nato tanan. Nato tanan. Ang balang espiritu ni ana nato. Mutudlo siya, mutabang siya, mudasig siya, mupahinumdom siya. Ang dasig diha paria. So naara nato ang katungod. Atong hinumduman kining katungod, wala ni kuhaa sa Ginoo, kining will bitaw. Kagawasan sa pagdesisyon, kagawasan sa pagdumala sa ato ang kinabuhi, wala na kuhaa sa Ginoo. Ang Dios mga kaigsunan, iyas tinuod ikaw ug ako gibayran ta. Gipalit na ta, dili na kita mo'y tagiya, pero wala kuhaa sa Dios ang kagawasan sa pagdumala. Doon na tayo kagawasan sa pagdumala sa ato ang tagsa-tagsa sa kinabuhi. Ang dasig ug ang pahimangno sa atong Dios, mao lamang nga atong dumalahon ang atong kinabuhi, pinaagi sa iyang mga mensahe. Madumala nato ang atong kinabuhi, pinaagi sa iyang mga mensahe kung maghari ang balang espiritu sa atong kinabuhi. So diha nato tan-awon sa atong kinabuhi kung naghari ba ang balang espiritu o wala ba kini naghari. Ang ato ra bang kaugalingon mo'y naghari. So ato pong desisyon mga kaigsunan ang giagad sa Ginoo. Kung mo desisyon ta nga maghari siya, maghari gad siya. Pero dili ni siya sa usa lang ka desisyon, kun dili matag-adlaw sa ato ang kinabuhi. Inigsugod gyud nato kana bitang dawat sa adlaw nga gidugang sa Dios atong kinabuhi, kinahanglan maghimo tag desisyon. Mao nang dili nato wadon ang pag-ampo. So alang nako mga kaigsunan kung ang opinion nga maoy gikinahanglan sa pangutana, kung atong tan-awon kanang tanan importante na siya. Pero kabalo buon sa ang pinaka-importante relasyon nato sa Dios. Ang pinaka-importante relasyon gyud nato sa Ginoo. So unsaon man aron magpabilin ang atong maayong relasyon sa Dios. Daghan kayong mga mensahe nga gibilin ang Dios diha sa Biblia nga nagpasidaan, nagtudlo nga dili igo ang pulong pagtuo, mabuild na nimo ang relasyon sa Ginoo. Lamang ang pagtuo, ang relasyon nagsugod gyud na, nagstart na diha sa pagtuo. Ug ang pagtuo nag-start na diha kanunay sa pagpamati sa pulong. Ang pagtuo malig-on na siya. Pagtuo ni mos Ginoo mas malig-on, mas kana bitaw mas makusganon kun ang imuhang kinabuhi kanunay namati sa tingog sa Dios, kanunay namati sa pulong sa Dios. Ang tinuod mao ni kun ikaw ug ako padayon ra gyud tang naminaw sa pulong sa Dios, ang mulig-on ang atong pagtuo. Ang atong pagsalig, atong pag-ila sa Ginoo. Damurtang maminaw. Sa unsa man pod nga paagi aron makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Sa panahon nga maminaw tag mga wali. Diha sa pagpaminaw sa mga wali, siguruhon nato nga kanang mga wali gikan gyud sa Biblia. Gikan gyud sa pulong sa Dios. Unya aron sayra nimo nga kana gikan sa pulong sa Dios, una sa tanan magtuon gyud kag Biblia. Ug ang ikaduha, maghari ang balang espiritu kay ang balang espiritu maumay mohatag nimo hiyas sa pag-ila. Kanang gitawag og discerning spirit. Ang tawo nga naay balang espiritu, makailag yun na siya og mga wali nga gikan sa Ginoo or gikan ba sa tao. Opinion ba lang? So sa ako ang kasing-kasing, sa akong nauna mga kaigsunan, sa ako ang
tagad ni ining pangutana kung unsa ang pinakaimportante nga buhaton, una gyud kanang pagpabilin diha sa relasyon sa Ginoo. Paningkamuti gyud nga buhata gyud nga naa kay klaro tin-aw nga relasyon sa Dios. So ang imong gikinahanglan mga kigsunan aron magpabilin ang atong relasyon sa Ginoo, mensahe sa Dios. Damurtang maminaw sa pulong sa Dios, damurtang magtuon sa pulong sa Dios, damurtang magpabilin sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Usa sa pinaka-proyba mga kaigsunan nga dunay relasyon sa Dios, kanang pagpabilin sa mensahe ni Jesus Christ. Pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay kung moingon tang nagtuo ta sa Dios Amahan, apan wala ta magkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, ang atong pag-ila o pagtuo nga naatay Ginoo, naatay Amahan, dili na makaabot sa trono, dili na makaabot sa gingharian sa Dios. Murag ato na lang ng kanang gitawag imahinasyon. Kay ngano man, kung ikaw ug ako nagtuo tag naatay Dios Amahan, natay Dios sa langit mga kaigsunan, unya wala ta magkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ang ato ang kinabuhi mahimong wala gyud relasyon sa Amahan. Wala makasud bisan gani ang atong manghangyo mga pagkampo. Kaya ang gisiguro diha sa Biblia nga magkinabuhi gyud ta sa mensahe ni Jesus Christ. Kay siya ra gyud ang dalan, siya ra ang kumbaga siya ra ang address. Kung kaniadto mga kigsunan, kung nakahinumduman lang nato sa mga panahon nga wala pa ang cellphone, kung doon na tayo mga mahal sa kinabuhi nga mulangyaw, moadtog laing mga lugar, niya gusto tang magpaabot og mga mensahe, pangumusta, ngadto kanila ipaagi nato og sulat. Niya pila pa ka adlaw, pila pa ka semana, isa pa moabot, iagi pag post office, isa moabot ang atong mga pangumusta. Moabot ang atong pagpangumusta, ang atong mensahe sa atong mahal sa kinabuhi, kung insakto ang address nga ato ang butang sa ato ang sulat. Pero kung dili gani insakto, mawa ra na siya. Gadahom rata nga nabasa, nasayran, pero dili wala gyud na mabasa, wala makaabot. Mausad na ang ato ang pagtuo og pagkinabuhi o paghalad o kapagsimba. Bisag unsa itong buhaton sa pagtuo nga nag-alagad ta sa Ginoo, kung wala nato na gi-address ni Jesus Christ, wala nato gamita o wala nato ikinabuhi ang mga pagtulunan ni Jesus Christ, kawang lagyapon ang tanan. Sa atong pagtuo nga doon na tayo relasyon sa Amahan, doon na tayo pagtuo o pagpangalagad sa Amahan, pero wala nato ikinabuhi ang mga pagtulunan ni Jesus Christ, kanang tanan kawang. Ngano man, ang Dios ug ang tao mahimong dunay relasyon pinaagi ra gyud ni Jesus Christ. Dili pinaagi sa simbahan. Pinaagi ra gyud ni Jesus Christ. Ang simbahan nahimo na siyang instrumento para ang tao tudluan nga modawat og mutuo ni Jesus Christ og magkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ sa ingon sigurado gyud siya nga aduna say relasyon sa Dios. Kay ang pinakaimportante manggod sa ato ang pagpuyos kalibutan, ang relasyon nato sa Amahan. Nga makatawag ta, makasampit ta, makapangayo ta. Unya, siguruho nato nga sa atong pagpangayo, pinaagi ni Jesus Christ. Dili pinaagi ni bisan unsa ngalan o ni bisan kinsa ngalan. So diha sa atong pagkigrelasyon sa Amahan, mga kaigsunan, ang sigurohon nato ang pagkinabuhi sa mga mensahe ni Jesus. Mao na'y pinakaimportante.
So inani ni siya, ang pinaka-importante samtang buhi pata, relasyon na to samahan. Pinaagi kang Kristo Jesus. Sa atong pagtuo nga dunay Dios, sa atong pagtuo nga dunay Ginoo, siguruhon na to nga nagkinabuhi ta sa mga mensahe ug pagtulunan ni Jesus Christ. Nganuman, tungod kay siya man ang atong dalan. Kumbaga siya ang atong address. Aron ang atong mga hangyo, mga pag-ampo, mga pagpasalamat, mga halad, tanan natong gibuhat mga kaigsunan, dawaton sa Dios. Sa panahon nga dawaton ni sa Dios, inigbiya nato sa kalibutan, ang Dios excited nga iya kang makitaan. Excited ang Dios nga naghulat sa imong pag-abot. Kay nganuman, sa tanan natong pagbuhaton, nag-andam siya ganti. Nag-andam siya og reward. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, makapila gyud na gibalik diha sa Biblia, sa Old Testament to New Testament, nga ikaw ug ako gantihan dili sumalas tinuohan, dili sumala sa simbahan, kundi sumala gyud sa atong binuhatan. Nindot kayo kanang gisulat ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, kanang ako ni siya nga pahauman sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Galacia Kapitulo 6. Pwede ba mo nga mo abli diha sa Galacia Kapitulo 6? Libro sa Galacia. Sige, ablihin ng inyuha nga Biblia diha sa Galacia. Kay maunay ato ang tagaan og pagtagad sa ato karon nga panag-uban. Okay. Ulat-ulaton nako ang inyuha nga kuan, inyuha nga pag-abli sa inyong Biblia para magdungan ta og abli mga kaigsunan sa diha bitaw sa libro sa Galacia. Galacia Kapitulo 6, nya diretso lang ta sa bersikulo 9, 10. Ingon din nga busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kon magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Ang pinaka sentro nga mensahe dinhi kanang pulong maayo. Atong hinumduman mga kaigsonan, dili ta kabuhat og maayo kung naa ta sa punuan nga dili maayo. Ang usa ka sanga, dili na siya ka pamunga og insakto nga bunga kung naa sa punuan nga dautan. Bisan ang tao mga kaigsunan, maghisgot siyag maayo, musaad siyag maayo, ngadto siyang pamilya, ngadto siyang sikatao. Pero kung naagyapon siya sa punuan or pagtuo nga dili gikas Ginoo, ang iyang mga saad dili gyapon na mahitabo. Kumbaga, kabantay mo nang naay mga tao nga nindot kay mga saad, nindot kay mga plataporma. Pero tungod kay ang iyang kasing-kasing naaman sa punuan nga dili maayo. Wala man sa punuan nga dili maayo. Kumbaga, ang iyang kasing-kasing naa sa punuan nga dili maayo. Bisag nindot kay ang plataporma, nindot kayo mga saad, apan tungod kay ang iyang kinabuhi na pundar man sa dili maayo nga punuan, mawagtang gyapon ang iyang mga plataporma. Mawagtang gyapon ang iyang mga maayong saad. Bisan sa ato ang pamilya, sa atong Pinoyanan, sa inyong pamilya, dunay nindot kayo nga mga mensahe o mga saad, mga gipamulong sa imong mga igsuon kaha. Pero tungod kay ang kasing-kasing wala man mapundar sa punuan nga maayo, dili gyapon mahitabo ang maayo nga mga saad. Pero bisan kung walay maayong mga saad, apan kon ang usa ka kasing-kasing na pundar sa maayo nga
punuan, mga kaigsunan, mamungag yun mga maayong bunga. Nya itong hinumduman mga kaigsunan, ingon din nga, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Unya ang dasig dinhi, gidasig ta sa pagbuhat og maayo kay moabot yun ang panahon nga makaanig yun ta. Ang tanan natong nabuhat dinhi sa kalibutan, maayo man og dili maayo, ato gyud ang anihon. Kung nagbuhat tag maayo, muani tag maayo. Pero kung magbuhat tag dautan, muani pod og dili maayo. Puro sa dautan. Ang gingon diha, muani og kamatayon, muani og kalaglagan ang buhat sa dautan. So importante gyud nga samtang nagpuyo ta sa pagtuo sa Dios, nagsunod og nagkinabuhi ta sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, ang atong paningkamutan kini pagbuhat og maayo. Diha sa pagbuhat og maayo mga kaigsunan, dili nato na sugdan diha sa laing tao, kundili sugdan na sa ato ang kaugalingon ug diha sa Pinoyanan. Dili nato buhaton mga kaigsunan nga mulat as bitaw ta ang pagbuhat og maayo didto sa mga dili magtotoo, kundili magsugod yun na diha sa atong isip ka magtotoo. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, tanawa diha sa bersikulo 10, busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Pero ingon siya dinhi, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. So siguruho na to nga doon na tay mga maayong nabuhat sa mga tao, pero siguro gyud diha sa imong isig ka magtotoo. Buti pa sabot diha sa imong simbahan. Kanang word nga samtang may kahigayunan pa, nagpakita na diha sa samtang may kusog pa ka, samtang may trabaho pa ka, samtang may income pa ka, samtang makalihok pa ka, makahimo pa ka. Maunay tayo mga kaigsuunan nga dili nimo idalo. Kini gipakita mga kaigsuunan ko sa Ginoo nga ayaw huna-hunaa ang unahan. Kana bitaw musaad ka nga mauni imong buhaton, kung mauni maabot nimo, dili na sa mo'y gikinahanglan sa atong pag-alagad. Ang gikinahanglan sa atong pag-alagad kanang karon, dili kanang ugma. Dili kay musaad taon sa buhaton na ugma pero wala nato buhata karon. Ang pinaka-importante mga kaigsuonan sa atong pagpangalagad kanang karon, unsay ato ang buhaton nga maayo karon, nga magsugod diha sa imong Pinoyanan, sa imong simbahan, sa imong isig ka magtotoo. Kasagaran mga kaigsunan, ang kalibutan mao ni wala usay gibuhat karon, pero daghan na silang gibuhat sa ilang hunahuna o sa ilang pulong ugma ug sa malabot. Kana bitaw na ay mga tao nga kusog kay mosaad pero walay gibuhat. Pero bliss kaayo ang mga taong way gisaad pero daghan nang gihimo. Hinumduman nato ha nga ang Dios nagdala og ganti, nagandam og ganti sa matag adlaw. Karon kung duna kay gibuhat, karon kung duna kay gihimo, giandaman na sa Dios og ganti. Gitugbangan na kumbaga sa Dios og ganti. Nagbuhat na ang Dios ni ana sa panahon nga moatubang taniya. Ang ganti nga giandam sa Dios dili na mapuntas lain, kundi ikaw mismo ang makaangkon o makadawat ni ana. Nya atong hinumduman mga kaigsunan, wala nay laing higayon pang paabuton. Kanang higayon sa pagpangalagad, higayon sa pagbuhat og maayo, higayon sa pagtabang. Kay ngano man atong hinumduman mga kaigsunan, pwede nimong angkonon ang panahon pero dili tanang panahon imong mapanag-iya. Itong hinumduman, dili hangtod sa hangtod, adunay panahon ang atong kinabuhi. Mausab ang kalibutan. Daghan nga mga mensahe nga nag-ingon ang kinabuhi dali ra. Ang mga tao nagkinahanglan gyud nga mutuo
nga samtang do na pay panahon, samtang do na pay kay karon, diha nimo buhaton ang pinakamaayo. Ang pulong buhaton dili na sa pulong imahinasyon o pagtuo. Atong hinumduman ang pagtuo, walay kapuslanan kung walay buhat. Walay kasiguruhan ang ato ang paglaom kung ang atong pagtuo walay gugma. Mao bitaw ng si Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 13, kinahanglan magpabilin gyud ni sa atong kinabuhi. Pagtuo, paglaom, gugma. Kanang gugma mga kaigsuonan, inani ni siya. Pwede kang mohatag nga way gugma, pero dili gyud ka pwede nga kana bitang pwede kang mohatag nga way gugma, pero kung doon na gyud kay gugma, makahatag yun ka. Ang buti pasabot ana, kung doon na kay gugma sa Dios, dili ka kabalibad niya. Kung doon na kay gugma sa imuhang pamilya, sa imong isig ka magtotoo, maatiman gyud nimo sila. Mahatag nimo ang unsay gihatag sa Ginoo nimo. Sama sa talento, hiyas, kusog. Hinumdumi, kanang tanan nga niya nato, dili na para nato, kundili para na sa Dios. Nga atong gamiton diha sa pag-abag o pagtabang sa mga tao, sa ingon, gantihan ta sa Dios. Sumapod sa gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Lamang dunay gipakita ni Apostol Pablo diha sa mga sulat nga ingon siya dinhi nga busa dili kita magtinapulan. Sa mensahe pa lang mga kaigsuonan ato nang nasabtan dinhi nga naay mga tao nga murabag naluya na sa pagtabang. Kay ang konteksto dinhi mga kaigsuonan kinahanglan magtinabangay kamo. Kay usa sa mga prinsipyo nga gipakita o giklaro sa Dios aron makakabuot ta sa saad sa Dios bitaw, kana bitang pagtabang. Unsay giingon diha? Tabang kamo aron usab kamo tabangan. Pero dili ta kahimo ni ana mga kaigsuonan kon dili si Jesus Christ mo'y sentro. Kon mga butang na gani sa kalibutan mo'y sentro, dili gyud na mahitabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan si Jesus Christ mo'y sentro sa atong kinabuhi. Kung moingon tang sentro, ang kinaiya ni Jesus, ang batasan ni Jesus, ang gitinguha ni Jesus, mao'y makita nato sa atong tagsa sa kakinabuhi. So unsa may batasan ni Jesus Christ? Mapaubsanon, mapailubon. So kung moingon ta nga si Jesus sentro, mapailubon ta, mapaubsanon ta. Ikaw mismo makadungog nga mapaubsanon gani siya kay mulikay man. Mulikay og mga kagubot, mulikay anang mga kana bitawng mga lalis. Kay kana bitawng mga tao nga magsigig lalis, magsigi og kanang moingon nga maayo kaayo ko, kanang sigig pangpangdaot bitaw. Mao man ay mga ilhanan sa mga taong hambugiro. Labi na gyud kung kanunay niyang limpyuhan ang iyang kaugalingon diha sa kongregasyon. Ikaw ug ako doon na tay mga tigumanan diha sa simbahan. Mailhan nimo diha sa imong tigumanan kanang mga taong mapaubsanon. Una sa tanan, sa adunay mga bikil, adunay mga issue, adunay mga kanabitawng mga problema, di na magtagad. Keep silent ra na. Pero saba kay na kung siya raog ang Dios. Kung buti pasabot na ana say mga pagampo. Kay mao nay batasan ni Jesus Christ. Si Jesus Christ mga kaigsuonan, iyang gipakita nga mapaubsanon kay siya. Mapailubon kay siya. Kay ang tao nga mapaubsanon o mapailubon, siya ra gyud nga tao nga
dili maluya sa pagtabang. Dili maluya sa pagbuhat og maayo. Ang kaluya mga kaigsuonan, moabot na siya sa panahon nga dili na ka mapausanon. Dili na ka mapailobon. Mawagtang na ng kadasig sa pagbuhat og maayo. Sa muna nga ang giingon din ni Apostol Pablo nga busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. So unsa may mga makapadasig nato aron makapadayon ta sa pagbuhat og maayo. Kinahanglan ang makapadasig nato mga kaigsuonan mao'y tutukan nato. Walay laing makapadasig nato si Jesus Christ. Si Jesus Christ ra gyud. Mga minsay ug mga pagtulon-an ni Jesus Christ mao ra gyud makapalig-on ug makapadasig sa matag tawo nga nagtuog Dios. Mahinungdan ikaw ug ako damortang mamati sa mensay sa Dios, damortang madasig. Pero kung damor kang maminaw sa mga mensay sa kalibutan, damor kang maluya sa pagbuhat og maayo. Kaya ang mensay sa kalibutan puro pagpangumpara, puro pagpanghinambog, puro kompetisyon. Munang ang may tabo ang imong makatunan ang pagpaniguro kunuhay sa imong kaugalingon. Nya unsa may gipakita ni Jesus Christ? Ang pagpaniguro sa kaugalingon aron mabuhi mawad-an hinuon ini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod sa iyang pagsunod ug pag-alagad. Makabaton hinuon ini. Damortang maminaw sa pulong sa Dios, damortang makabuhat og maayo. Kabanday mo, daghang kay mga tawo nga nagtuo pero way panahon sa pagpaminaw. Daghang mga tawo nga nagtuo walay panahon sa pagbasa og pagkaton sa Biblia. Ang kahimtan og kinabuhi magbalik-balik ra. Sama ng problema, kalisod, kawaladon, kanunay ra nang magbalik-balik. Pero ni adtong mga tawo nga tinud-anay nga nagkat-on og nagtuon, nagkinabuhi sa mga pulong sa Dios. Imong makit-an na sila nga kanunay nagangat. Kay mao man ay prinsipyo og gitudlo sa Dios diha sa Biblia. Ayaw kalimot sa basahon sa balaod. Balaod, kinahanglan tun-an mo kini og pagkinabuhi sumala sa tinahang nahisulat ni ini og magmauswagon ka. Kini atong mabasa diha sa libro sa Josue. Ablihin yung Biblia diha sa libro sa Josue kapitulo 1, 8 ug 9. Imo makit-an ang pamaagi sa Dios. Si Josue mga kaigsuonan kung imong lantawon ang kinatibuk-an nga mensahe sa Biblia, kinatibuk ang libro sa Josue, imo makit-an nga si Josue wa gyud maibog sa gibuhat sa mga tao. Wala siya mosunod, wala siya mosundog, wala siya mosuhid. Nagpabilin siya sa mensahe sa Dios. Niabot ang panahon nga siya ug ang iya na lang pamilya maoy nagtuog nag-alagad sa Dios. Munang gitapatawag niya ang mga tao og iyang gipadesisyon. Karong adlaw magpili mo. Diha Josue kapitulo 24 man siguro na 15. Nga nag-ingon ni Josue diha nga pagpili karong adlaw kinsa inyong alagaran. Kinsa mga Dios-Diyosa ang inyong sukbuan. Pero alang nako og sa akong pamilya mag-alagad mi sa Dios. Wala pasagdahin ni Josue ang pamilya. So kung ikaw ang nagtuog nag-alagad sa Dios, ayaw pasagdahin imong pamilya. Ayaw i-baylo ang imong pamilya sa laing tao, sa laing pamilya. Nganong gitagaan kag pamilya kay gisalig na sa Ginoo imuha samtang nag-alagad ka. Kanang word gisaligan ka, gipialan ka. Kung kasaligan ka, kapialan ka, damor kang i-bless ni Lord. Damor kang pialan ni Lord. So unsay mga pamaagi aron dili ta maluya sa pagbuhat og maayo? Tutok ni Jesus Christ. Tutuki ang mga tao nga walay laing gipataas kun dili si Jesus Christ. Kay moingon manggod ang tao, pastor kinahanglan manggod ang tao nga to see is to believe. Kumbaga, doon na gyud mga gipadala ang Dios ba para mahimong ehemplo. So imong ila-ilahon ang mga tao nga tinuod gyud nga dunay Kristo. Adto ka makig-uban, adto ka makigkuyog.
Ayaw pakikuyog anang mga tao nga dunay mga personal interest, kana bitang kaugalingon ra ang kaugalingon ra ang tagaan og pagtagad. Walay paki kumbaga. Ang mga tao nga kaugalingon ra giatiman, like example kung magdumala na sila simbahan, magdumala na sila og mga tao, uyon-uyonan ra lang mga tao. Makita silang mga taong bisyoso, ilar nang padumalaon sa simbahan. Wala sila'y pakiana. Ang importante, magpabilin ra ang mga tao, bisag way nakatunan. Ug dili na maoy atong makit-an diha sa mga pagtulon, dili na maoy atong makit-an sa mga tinun-an ni Jesus Christ. Grabe sila ka bold, grabe sila ka kanabitaw ka isog nga muwali. Grabe sila ka seryoso nga muwali sa pulong sa Dios. Sama ni Pablo, Pedro. Ug sa uban pang mga apostolis nga unang tinun-an ni Jesus Christ nga nahiuna kanato. Nya kanunay nilang gipahinumdom nga sa atong pag-alagad ang una natong ministry atong pamilya. Mao na nga nalipay kay kong mga kaigsunan nga makakita nga adunay mga anak na una sa pagpangalagad ilag yung gidala ang ilang mga ginikanan. Adunay mga ginikanan nga nauna sa pagpangalagad ilag yung gidala ang ilang mga anak. Adunay igsuon nga nauna sa pagpangalagad ilag yung gidala ang ilang mga igsuon. Hangtod ang tanan nilang mga igsuon na himong Kristohanon o gipauswag o gipanalanginan sila sa Dios. Sila mismo makamatikod nga naan nila ang kalipay, naang kalinaw, panalangin nga dili mabayran sa kwartas kalibutan. Kay wala magyoy ang tinuod nga panalangin mga igsoon kana biyang na kay kalinaw, na kay kalipay. Kanang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, dili man na magagad sa sapi, di man na magagad sa kwarta, dili man na magagad sa imong posisyon, dili man na magagad unsay naani mo. Nagagad na sa panahon nga naghari ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa diha nga mabati nato ang presensya sa Dios. Nya atong hinumduman mga kaigsunan, kining pagbuhat og maayo, buhaton nato sa tanang tao pero niingon dinhi labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Kanang pulong isig ka magtotoo diha, mga kaigsunan, una gyud diha kanang atong pamilya, kanang inyong pamilya ba? Diha sa inyong simbahan o diha sa inyong pinuyanan. Unsa ang mga buhat nga maayo? Ang buhat nga maayo mga kaigsuonan, magsugod yun na diha sa pagsunod sa minsay sa Dios. Maunay buhat nga maayo. Kay kung ang tao manggod mo ingon mo ila sa buhat nga maayo, daghan kaayong ilhon sa tao nga kani buhat ik maayo. Gani na ay mga tao nga moingon nga bisag kanang pagpanglibak na ako nun ay maayong makuha. Aw kanang pagpamakak. Mo nang maay gitawag sila puti nga bakak. Matarong nga bakak na ay mga pagtulunan sa tao nga maayo nga bakak. Naapog kunoy dautan nga bakak. Pero sa Biblia, tanang bakak dili gyud maayo. Pero sa tao, dunay bakak nga maayo. Doon na kunoy bakak nga matarong, doon na po kunoy bakak nga dautan. Pero dili na nimo makit-an sa Biblia. Mo na nga usas ako ang kadasig mga kaigsunan ko sa Ginoo. Samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus. Wala namang gyud tay laing ipaabot pa ang pagbalik naman ni Jesus, ang pag-abot ba? Sama ra gud sa ato akaro nga kining atong kahimtang karon nga mga Kristohanon ta. Sama ra gud na sa do na tay gipaabot nga bisita. Mayor ba kaha, presidente ba kaha nga mohapit mo agi sa inyong balay o sa atong balay. Nga moingon nga anang panahon na mo balik ko, nya mo padala kong mga ilhanan nga magpaingon ako diha sa inyong lugar. Sa dihang na mga ilhanan,
Banglimpyo gud da. I-arrange yun nato ang mga gamit, lilimpyo gyud pag-ayo niya kung mahimo ato pag yung butangag dekorasyon na pag welcome sa atong sitwasyon nga nag-alagad og nagtuo ta sa Dios. Mga igsoon, niya na ta sa gitawag pagpangandam. Nganuman nahitabo na ang mga ilhanan nga gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo. Nahitabo na. Ang wala pa mahitabo kanang katapusang pag-uyog sa kalibutan. Kanang katapusang pag-uyog. Nga miingon dihi si Jesus nga panguyapan ang mga tao nga magpaabot kung unsay mahitabo sa kalibutan. Kanang naa sa Lucas 20:21 imo nang basahon kanang pagbalik o pag-abot sa anak sa tao. Wala na tay laing pangandaman pa ang pag-abot o pagbalik ni Jesus Christ. Diya sa tong pagpangandam, kinahanglan siguruhon nato nga nagpadayon o nagpabilin ta sa pagbuhat og maayo. Kinahanglan puro gyud maayo ang atong buhaton. Puro maayo ang atong masulti. Puro maayo ang atong nabuhat. So unsa may makapaguba kining buhat nga maayo? Atong hinumduman mga kaigsunan, dili ta kabuhat og maayo kung ang atong kasing-kasing dili maayo. Nganuman, tungod na sa gipasidaan or gihimong sambingan ni Hesus nga ang usa ka punuan nga maayo dili po na makabunga og dautan, daot nga bunga. Ang punuan nga dautan dili po na makabunga og maayong bunga. Buti pa sabot kon maayo ang atong kasing-kasing, maayo ang naghari sa atong kasing-kasing, maayo gyud ang atong mabuhat, maayo ang atong nalitok. Ang makaayo sa atong kasing-kasing, pulong ra gyud sa Dios, mensahe ra gyud og mga pagtulunan ni Jesus Christ. So unsa may makapaguba sa buhat nga maayo? Kanang maminaw ka sa mga pulong nga dili gikas Ginoo. Maminaw ka sa mga pulong sa kalibutan, mga mensahe o mga tambag sa kalibutan, makapaguba na sa imong maayong buhat. Kay damor kang maminaw sa mga tao sa kalibutan, damor nga mailad ang imong kasing-kasing. Mao na nga si Apostol Pablo miingon nga ayaw mo patunto ang mga dautan nga mga kauban makaguba sa mayong pamatasan. So sa imong buhaton aron makapadayon ka sa pagbuhat og maayo ug dili mo abot ang pagkatapulan. Pakigkuyog sa mga taong seryoso nga nangalagad. Kanang seryoso gyud. Ayaw pakigkuyog anang mga tao nga pulong pagpangalagad pero miuyon rag bisyo. Dunay usa ka pastor mga gigsunan akong gikaistorya. Ako siyang giprangkahan. Ako pastor. Akong nakita nga sa panahon ni Jesus Christ, mas gipili niya ang pakigkuyog sa mga tinuod gyud nga makasasala. Kay una makasangyaw man sila. Makasangyaw man siya. Nya tinuod pud sila nga kinahanglan og kaluwasan. Wala siya makigkuyog anang mga taong nagtuo. Pero nagsige rag bisyo. Grabe kaayo nga angkon nga naa sila sa insakto sama sa mga Pariseo ug mga Saduseo, mga magtutudlo sa balaod. Pero mao gilikayan sa atong Ginoo. Mausad ni ako sang gignan, mausad ni angay natong hinumduman. Dili tanang pastor sinugo sa Dios. Dili tanang magwawali sinugo sa Dios. Alang nako, mabugatan ko ug dili ko malipay kung dunay mga pastor nagtudlo pero sige rag bisyo. Dunay mga magwawali nga sige rag bisyo. Munay giingon ni Apostol Pablo, ayaw mo pakighugoy. Ayaw mo pakig-abin kumbaga. Kay ang mahitabo man gud ana
maimpluwensyahan magug ka. Munang diri sa atong programa, ikaw kako gipahinumduman o gidasig sa Ginoo. Dili ta magpailad. Bisan kung dunay mga milagro. Labi na kon wala nato kaila, dili ta kabisado sa mga tao nga naghimog milagro. Dili basihanan ang paggamit sa ngalan sa Ginoo nga nakahimo nagmilagro para ta motuo. Kay gipasidaan na sa atong Ginoong Hesukristo diya sa Mateo kapitulo 7, 21, 22, 23 nga manungha gyud na ang mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo, himo pag mga milagro, pero dili sila makasulod sa gingharian sa Ginoo. Diya ta magbantay. Aron makabantay ta, ayaw pagtinapulan sa pagpaminaw sa mensahe nga gikas Biblia. Ayaw pagtinapulan. Para dili ka mahimong tapulan sa pagbuhat ug maayo, ayaw pagtinapulan sa pagpaminaw sa mensahe ni Kristo. Ayaw pagtinapulan sa pagtuon o pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus, para dili ka mahimong tapulan sa pagbuhat ug maayo. Pabili ni Jesus Christ kay iyang saad, do na tay mabuhat ug mahimo kung magpabilin ta niya. Pero kung dili ta magpabilin, wala tay mahimo. Munay giingon ni Jesus nga, wala ka mo'y mahimo kung wala ko. Magpabilin mo kanako, ug akong mga pulong magpabilin kaninyo, ingon din siya, makapangayo mo bisag unsa sa akong amahan, madawat ninyo ni. Kanang pulong pagpangayo, mga kaigsunan, doon na say requirements nga gipakita sa Biblia, nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagkinabuhi o pagbuhat sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. So aron natay relasyon sa Dios, pabilin ni Jesus Christ. Pabilin sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ayaw pailad nga sa pagtuo nga naa kay Ginoo. Pero ang imong mga buhat supak sa Biblia, inding ana kalaglagan. Una nga, ang pingi, ang imong pagtuo, kilatisa ang imong kaugalingon, eksamina ang imong kaugalingon, kung ang imong pagtuo, may resulta bag maayo. Doon na ba kay maayong buhat sa imong kaugalingon, sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, sa imong isig igsuon, sa imong isig ka magtotoo, sa imong simbahan. Kanang tanan, di na kalimtan sa Dios ug ikaw gantihan. So ayaw og pagtinapulan sa pagbasag Biblia, pagpaminaw sa mensahe sa Biblia. Kung dunay imong anak, amahan nga nagbasag Biblia, hatagig panahon. Hatagi nagpanahon. Ayaw likay. Kung naminaw ka karon, unya gibasahan kag Biblia sa imong anak, gibasahan kag Biblia sa imong amahan, sa imong inahan, sa imong igsuon, ayaw likay. Kay diha ka maluwas. Diha ka mamahimong maayong tao o diha ka gantihan sa atong Ginoo. Maunay pinakamaayo nga buhaton og magpabilin ta samtang buhi pa. Ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang pagpadayon sa pagpamati sa mensahe sa Dios. Kay dili gyud ka maluya sa pagbuhat og maayo samtang may panahon pa. Yato hinumduman, ikaw ug ako gantihan, hukman, sumala sa itong binuhatan. Magampo ta, oras sa itong programa alas 8:34, sa dili pa na ako ibalik sa atong FM station 101.3, alang sa mga listener, magampo sa ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong mensahe nga mo karong nadunggan. Salamat amahan sa imuhang pagatiman kanamo. Salamat Ginoo sa imuhang giya sa matagusan namo kinabuhi aron kami mabinantayon sa tanang panahon og dili gayod malimbungan sa bisan unsang mga pagtulunan. I declare blessing sa matagos sa amahan nga ang imuhang pag-amuma kanunay nilang masinatian. Kanunay kaming magdaig magpasalamat kanimo kay ang imong mga pulong mahimong buhi nga magagiya kanamo sa tanang panahon. Amo kang ipasalamatan ug among itugyan isalig diha kanimo kinabuhi amahan sa ngalan ni Jesus.
Amen o amen. God bless o good morning sa tanan. Back to FM ta mga kaigsuonan no sa alang sa mga nagsunod sa atong nga programa. Kini inyong igsoon Pastor Gideon, moingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning.